Mihilak si alias Christian, 29 anyos, truck driver, diyang giaresto ug gipahibalos sa pulis ang iyahang katungod isip dinakpan. Si Christian nadakpan sa drug buy-bust operation sa mga pulis sa Provincial Drug Enforcement Unit sa Davao del Sur kaganihang alas 10 sa buntag, Abril 10, 2025 sa Purok Bayanihan 1, Barangay Kapatagan, Digos City. Nakuha ng suspetsado og 21.5 grams sa gituohang shabu nga mobalor sa 146,200 pesos. Sumala sa mga pulis, high-value individual sa illegal nga droga ang suspect na nag-operate sa Barangay Kapatagan ug kasigbit nga barangay ug munisipalidad. Ako kani gikataban daw epekto kani sa pagbunuod sa supply nga droga diya sa Kapatagan area kay kinintawa na sa among monitoring maulis siya ang naga-supply no kay anamag na siya nagabiyahe ni sa Tabato sa Buanga na pagbalik niya diya siya nagadalag item illegal nga droga karon nga nawala siya akong posibilidad nga napunuran yun pag-ayo ang supply sa illegal nga droga diya sa Kapatagan. Nasubay sa investigasyon sa kapulisan, usa ka alias boss nga gikan sa Zamboanga City ang supplier sa illegal nga droga sa suspect. Nasubay ang illegal nga binuhatan sa suspetsado tungod sa hugot nga intel monitoring sa mga otoridad. Uyog sa operasyon ang lain-laing unit sa PNP sa probinsya sa Davao del Sur.